ako'y away. Away. Kinsa nag-away? Saksak. Kinsa nag-away? Ay, dili. Si Saksak bito yung ituklod si Amay. Yaya ano o. Maninanay. Ako maninanay. Uy, me. Ako mani mama. Dili, me. Magnana, me. Ako ni mama. Mimi. Ako ni mama. Laog si Mimi. Laog si Mimi ug mama. Ayam ka na, Juan, isa. Laog si Mimi ug mama. Hilin! Dumating na sila, bay. Ang daming dala ni Madam Janice, bay. Ni Tita, bay. Ciao man siya. Ayun lang, paano ba rin lang? Ciao man na. Lauyahon ta na. Sige. Maglaoya ta, guys. Kaning bangos, parang saan man eh? Ditoon. Ipaksew. Sabawon mo po. Ayun. Kita may kusinira karon, guys. Sa ito ning lutoon. Salamat, tita. Ante? Telepon, ane? Sicilia? Ato ning ipaksiw, guys. Tapos kani, ato ning lauyahon. Lauyahon daw ni siya. Ay, pistam de senyor, mister. Oh, anto do manto. Ato ning gutaron, guys. Karni. Lauyahon, guys. Lahat ni hapon sila iba. Balilin. Uy, gana, mas lumang dali ka mo. Paghaling nyo lang, be. Ayun, medyo ko sa kuwan eh. Kasi na pinanamugma na yan. Yan, guys. Narisiko, giparisiko ko na, guys. Sa ato ng Tacloban. Ba man na miswaan niyo? Ito siya ang kuwan, pakaw sa itlog. Ay, kahon. Ayun, sabi nga na ni. Tray sa itlog, ay pakaw na noon. Tray din na sa itlog akong gisunlod, guys. Okay. Kusog siya siga. Dahan kahoy ni Madorder. Santa Mercy ang naghiwaan ng kuan. Ano sabi siya? Hindi kaya nga nito eh. Chinese pizza. Chinese pizza. Dagan kayo kuan, guys. O, langgam-langgam. Sabi nang langgam-langgam. Dagan kayo sa suga. Agoda mong iparong ang suga, ha? Apan-apan. Siya panapan. Apan-apan nga. Ang nagkukiti, o. Pag ano niyang suga, guys. Ang duulon ng suga. So, parang na itong spot. Atong cellphone di ay. Yan, guys. Ready na na akong pinaksiw. Ito na nang gibutangan og mga lamas. So, ito na nang sigaan. Kaya wala pa na kaladyo. Guys, naluto na. So, maghukad na ta. Dilita daw sila natin maya-maya magpangas. Kaya pang disco pa daw sila. Abi manamog din sila mga on. Takan po kaya mong gisabaw. Naghukad na si Dodoy og sabaw, guys. Gang, unsa man to sila, gang? Sanlan to sila? Padala na da sinse. Kasi manurin ang duty. Agtugbong ra lugar ka? Di mo bananaw? Bananaw? Bili na mga bata din ipang hanger. Di nga, iglot gini. Iglot siya ugma. Talay nang Siya. Ang pwede mo daw. Adapted mo. Ano mo? Ito ko ba duwaman mo? Gangguan mo na kami. Hindi na ko. Mayo. Kamay, kuno ka na. Kanyini, kini. Kami ni banana. Dana. Ako silpon ba nalimot ko asa na ko nabuto. Sina prima na. Nalimot ganito ni sa. Sige na. Lang. Ako? Ikaw na natin eh. Yummy. Ikaw na lang. Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us all and distribute sweet Bless all.
Ay, tama. Tara. Budok ko. Sige na. Kur. Dati na ito, bidog. Kapit tita. Kur. Pasayaw, ginasamang na kuya karon. Okay. Ade, si Papa, ma. Wala lagi na ako. Ini nila. Tapas. Murag to dito ilan ni Imala. Nagdunggan akong tingog. Nagunsa. Nang module. Kaon sa gulay, saksak. Kaon gulay. Magwapa. Dito. Abay ko ito. Dari ka, Pagduhan mo ba na? Lagi sa dati mimi. Ragis ko na. Kauntog ninyong tanan. Kur, sudan ko. Halikon. Uban gahi nanda. Lahi-lahi mo naman, murag duha na nila ka klase. Dua na makaklase ka. Pagman. Ano mo sa kandahin? Ha? Ha? Gahi siguro kana siguro tiin. Ayun ang tiil, kay gahi man ang tiil. Marama. O na dati. Walay tuyo. Ning. Karon na ba na si Dili nagpalit? Dito na kun. Alin na gawin siya pamangka? Sige na, kayo na mo. Sa gahi kayo. Pangita. Hamala. Pagpayong. Bon. Pagpayong, kung init. Oo na siya. Paglingkod na lang ito. Paglingkod na nanaling. Unod ba, unod? Kaon lang mo. Ikaw amay. Ano na sudan si amay? Diba, kaon sa kanya baboy may? Ikaw kaon ka ni baboy may? Balis ka lang naman. Guys. Wala na bukog masayang. Diri ka. Diri ka. Sabo ka? Bakit man nagbuga ay mawala diba ka ako? Sibok sa ito kami. Hindi. Igal. Ato kayo nga kahit sansan nito. Karon babukan. Dah, kalor ka buktag sigo sa kabang ko. Pero may malasa sa be? Lamay yung kaya. Dugang kanan siya. Gahi. Ang kinilaw ni mami. Tukan ko. Halang kayo. Ang gulay na yung kilaw? Hindi na ang pamahaw guys. So naguna na si Rilo na kayo mag-school na. Itlog ang iyang sudan. Daw yung balon daw may bulat na pinikas. Me, sige na me!
Good morning guys, napasa itong garden. Basta kaya itong kuwan tanom, kaya nakainom, kaya nagwana. Tagko na akong okra guys. Diri ko nang halay, kaya may mandani, kaya dali ra mauga, kaya nabansada sa init. Diba? Ug ang atong okra, tambok na itong okra buyag. Diba? Itira kong iabono anak guys. Ito akong talong. Wala na nubo tanan. Kay kaon sa mananap. Wala mo gudto na ako nakuan. Dapat dito siya ihumol una sa gaming anha to itanom ang talong. Humulan daan sa tubig. Ipangkaon sa mananap. Halay ta guys kay init man karon son. Halay ta nilabhan. Dani po ng halay po ko dani. Di kaya kita sa init dani. Pero okay ra dana kay mahangin-hanginan. Maugaron po na sila mahangin-hanginan siya dana. Ito init kaya dato basta odto. Itong akong gisimilya nga pipino. Dagko na. Nanurok ng pipino guys. Tani rin ako gisimilya kay karon di makahig-kahig sa manok. Ang gawas na rabaw. Ang uban mo pa nang iplit oh. Daghan kaya ni sila ba? Gitabunan man na kog dahon pero kay na dani na talong dani pero wala ni tubo. Kanon lagi ang talong sa mananap. Lahir dani pipino kay di nila kaunon. Pipino nanurok man gid oh. Ang bukad man gid ang pipino. Wala na ako nagibaging. Ako rin ipambalhin guys. Katod na pod ko sa eskwela guys. Katod na pod ko ni Mimi. Pagdali na! Nagsinupin ko akong Mimi guys. Dali na kayo ito na. Pagdali na ba? Dali na mi. Sinapin ko. Exam ra ba nila karon? Lapin. Alam. Tanay mo lantern, gidala na siguro ni saksak. Abri mong ko ano bag. Sige na lang na. Lakaw na. Ako yatod kung wala pa gidala.